ito sa katawhan. Ang pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa na nakaadlawng ipapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inila nga Parisiyo aron mukaon, ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa, iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gid kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa maong kananan, kay tingali unya og may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Og ang nagdapit kaninyong duha muduol og moingon kaniyo, siya palingkuran diha. Unya maulawan ka og mapugos ka paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og mingon, higala balhin nga rin sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ini kapasidunggan ka at tubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpaubos ipataas, ug kadtong magpataas ipaubos. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa bago pa lang yun natong nabati ang buhi nga pulong. Ang ebanghelyo karong adlaw adlong Sabado atol sa adlaw sa mahal nga Birhen Maria. Ang ebanghelyo karong adlaw, ang good news, ang mayong balita, pagtuma, spiritual faith mo nang espirituhanon. Bisag binilanggo ka pa, apan layo man ka, apan duol ka na. Sama ninyong alagas kainan, layo kayo sa mga ubang mga anak, layo, apan duol sila kay nganuman. Kanunay man nagtiguban kanina ang espiritu, spiritual faith, ang pagtuo, anaas la kanunay sa duol, sa kiliran, ang pagtuo ni San Pablo, bisag binilanggo siya, apan ang pagtuo, malipay siya, nga makiguban sa mga tao, malipay siya mamatay, malipay siya may kinabuhi, nga naman, kay may niusa man siya kanunay ni Kristo, malipay ka, unang pagbasa, malipayon, kung may usa ka, padayon ngayon, paday ka ikaw tingplok, walay ka man, ano na ginasahan ka man, nga gipipili ka pa, unsa man, karon daw gipapili ka o unsa, o maayong dili, gihatagan gipapili ka og desisyon, gihatagan ka man, gipiral ka man og kagawasan, freedom, gipiral ka man katungdanan, muna imong atungdanan at iwana, og ang kagawasan na animo gamita, unsa man, freedom of decision to choose, gamita ang kagawasan, you are an independent minded man, kay nagpuyo ka man og katungod, right, munang ang righteous people, murason gyud, talagang managang, musulti sa kalibutan ng pagkasulti nga, may laki, musulti, may mga tinagalog, may English, apan sa kalibutan, apan po nakakita ka man, why profession, why sinultihan, ang Ginoo nga naa kanimo naguban kanimo, malipay ka kay sa tanang higayon, nakikuban kanimo ang Ginoo sa tanang panahon, sa tanang higayon, labaw sa tanang, siya nagbuhat sa langit og sa yuta, siya nagbuhat sa tanang makita og dili makita, og mipuyo pagyud kanimo kasi ang pulong, siyang Dios, siyang pulong uban sa Dios, nagpakataw ang pulong og nahimong si Lord Jesus Christ, o siyang pagkataw mitubo gikan sa gamay, hangtod giatiman sa inahan, gimatuto sinahan, gitahod sinahan, ug gihatagag dili sinahan, hangtod nahimong hingkod, hingpit, ni mature ang iyang pagtuo, ni lig-on ang iyang pagtuo. Kung mo lig-on ang iyong pagtuo, kung man, gikan sa gamay, gigasahan, niya malipayon yun. O niya, gigasahan ka, gihatagan, gipialan ka, kagawasan, o katungdanan, nimo kang templo, kagino nakikuban man mo, kung nakakita ka. Ang imo itubag, unta, supposedly, naminaw ka man, nagtanaw ka, ang itubag, ang pagdaig sa Ginoo. Kung saan man pagdaig sa Ginoo, gisulti na ka na sa milamay mga adlaw, ang pagdaig sa Ginoo, dahil siya sa iyang mabinuhatan. Siya ang creator. Ikaw creation ka lang. Dahil ang Ginoo, siya buutan, maluluyon. Muna pagdahil, buutan, maluluyon. Niya gihimo ang tao, gumikan sa iyang kaayo.
kaayo nimo Ginoo pagkabuutan ug pagka muna pagdahig nya salamat kayo muna ang pagpasalamat usa sa mga pagdahig. Apan karong adlaw Sabado unsa may isulti ta nimo ikaw nakaduog ka man unsa may widay sa Ginoo ang Ginoo nagminaw nagtan-aw man kanimo ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios dili lawas ikaw nagsulti lawas ang nakalag ang makita lawas apan tunay kalag nga di makita ang Ginoo dili makita ang kalag dili makita unya ang Ginoo ni puyo pagyud sa tao ug tuwa magpuyo ang Ginoo sa dili makita ang kalag sa tao tuwa magpuyo sa ilaw sa sud sa kalag ug sa kalag ang muna kalag sa tao dunay kalag ang tao muna hinungdan ang tao adunay kalag lawas ug kalag ug sagrado kayo ang tao kay adunay may kalag espiritu ang Ginoo nag-uban man sa tao lawas ug kalag unya Ginoo mipuyo man sa usa ka tawo nga sagrado way bulig ug sala mipuyo man ganyang Ginoo makasasala mitipon ang Ginoo apan ang kalag nimo giuhaw buhi ka mag minatay igabot nimo sa langit gumikan kay uhaw kasi buta mo tan-aw sa Dios ang imong kalag apan naungot na sangit man gumikan kay nakasama ang lawas apan kun way sala ang lawas kung nagbiyot ang lawas ang kalag magpadayon makasud ug makakita sa lawas sa tinuod nga panagway kay uhaw ang kalag sa Dios nga makita ang Dios buhi ka Dios sama sa lagsaw sa dapring sa sapa nga giuhaw ang lagsaw og kalag giuhaw kanimo sama sa naghang sapa og yuta mangita gid og tubig kay ang lagsaw muinom o yung kaon mananap ba lagsaw balay mukaon may kinabuhi sama sa kinabuhi unya nahimong patay sama sa lagsaw nga giuhaw sa mga tubig ang tubig ng living water kay ikaw buhi nga Dios ikaw nasa tanang panahon ikaw ang dalan nasa tanang panahon nasa tanang gayon ikaw ang kahayag ang dalan ang kinabuhi ug ang kamaturan ikaw labaw sa tanang naa ka sa tanang gayon mula nga ang ikaw karon na minaw mutubag ka ang Ginoo ang ako kalag giuhaw sa buhi nga Dios giuhaw ba nga buot kag mo inom mo tan-aw sa buhi nga Dios kung ikaw mamatay apan ni kalibutan usa pa kita nimo nga buling-buling mo ka apan kuno kay buling himpit ka pakiton ka kinsa pakiton sa mga birhen mao di gibil makita man tao man siya kung makita nimo ang mga birhen nga nagtuman sa kababuton sa Dios makita nimo nga ang Holy Spirit nga espiritu nga di makita nimo siya in the person of the Blessed Virgin Mother Mary kay moadto kag langit ang Ginoo di gyud magpakita di ko makita og makakita ka lamang kay ikaw giuhaw ka man nga tan-aw naong sa Dios makakita ka kung makasuod ka sa gingayan sa Dios makakita ka imong kalagi uhaw nga tan-aw sa Dios ug ang nahitabo karong adlaw ebanghelyo karong adlaw nga kay malipay sa imong kalipay nga giubanan ka Ginoo naguban ang Ginoo muadto gidapit ang Ginoo kisa nagdapit usa ka parisiyo inila unya inila nga parisiyo dapiton kag wa kay labaw ka man muadto ka unya kay inilang parisiyo miadto gayon aron mukaon ug moinom tipon sa mga tao nga mga makasasala kinsa man ang giatos gyud sa balay sa inila nga inila itinahod apan dunay parisiyo nga nakakita ang uban nakabati apan kadaghanan sa mga parisiyo muni ang kadaghanan di mo buhat di mo tuo apan ang inila nga parisiyo ang Ginoo na si bidapit pakanon dito sa kumbira sa kasal apan ang Ginoo sa day nakita sa Ginoo kay matusa sa inila nya mihatag siya sambingay sa tanan nga mga tawo nga nagtan-aw na minaw nga miadto og kumbira sa usa ka inilang panibay misulti ang Ginoo og sambingay unsa man sambingay nga wa niya isulti wa padayag ngadto sa mga tawo nga mga tawo ba og alang sa mga makasabot pipila naman gipadayag sa Dios ang pagsulti sa tinuod nga kung ikaw dapiton sa kasal kumbira adlaw ng tawhan pista ay pagpili og malapit nga magbantang ka mainila ka pagpili ang mabuot gid ang tagbalay ang taiya nga ari kalingkod ha ato kalingkod ay pagpili og napita man sa Ginoo nga ikaw mo pili pili kag lingkuranan og dapit asa ka mo lingkod magpaatbag ka magpaila ka magpabilib ka magpatuo ka nga ikaw hawd sa tanan mo pili ka unya mo duol ang tagiya kanimo nga ayaw lingkod ha kay dili mo lingkod labaw importante pa nimo mapahiya ka mauwaw ka mangita kag lingkuranan nga labing ubos kung muadto kag kumbira kung muadto kag fiesta kung muadto kag ikasal ay pagpili lingkod sa labing ubos labing iwit adto ka lingkod unya moabot ang tagiya nga ato ka sa labing ubos makita nimo
pabalhinol ka, ayaw Diyos ubos, lingkod rin sa may pagkalingkod. Di, ikaw, mapasidong ka, makita, mabati nga, gipabalik ka sa iya. Kung ikaw magbuot-buot o lingkod, mo pili kang lapit. Muna gingon nga, daghan kayong nahiyo na, maulahi. Kinsa man ang naulahi, munang ang nagpaubos, naulahi. Unya, nagpaubos, naulahi. Sa iyang pagpulahi, daghan, sa iyang pagka mapaubsanon, may umuhi makauna pagsulod. Nagpaubos man, bisa usag tamay, balikas, daot, kaya nagpaubos ka man, musige ka nagsalamat, Ginoo, pagbuot sa Dios, kaya talang, dawata, bati ka magnaong, ngilal ka magnaong, kimpang ka man, bakol ka man, buta ka man, ngilal ka man, dinaktan mo, hinay ka man dinaktan, dawata, kaya ang Ginoo, magbuot, muingon ko na, salamat, brad, salamat sister, nabisag ingon ani, apan, ang Ginoo lagi yun, may magbuot sa talang, ayog sukli, ang tao nga magbuot-buot, magbutang-butang, magpasakit og sulti kanimo, maraway kanimo, kung ikaw magpaubos, daghang magpaubos, maguna, daghang maguna, maubos noon, kay ang maguna, di man kita, apan ini kaubos nila, makakita pa sa naguna, maudi ay nga, ang naubos, naguna kay, mibalik man unya, nagampo man, mialagad, naghatag man, kung makita nga naghatag ka, mialagad ka, misilbi ka, nya misulti ka, tinuod, mibuhat ka, ang naulahi, musunod kanimo, mubisag kapila pa, Holy Spirit, apan, gahom mo na sa mahanong sa anak, gibilin man, gihatag, gitugya na gahom, ang himaya, pusa ang tanan, manluhod, manghapa, kay gihata ang gahom, ang gingrian, ang kaluy, ang kugma, diya sa kinapuy sa matag tao. Kunang Holy Spirit, you are the temple of the Spirit, ikaw gipuy-an sa Ginoo. Magpaubos, magpaiwit pa. Magampo ka, magpaubos ka, ay pag-daod-daod, kay taas man na. Ang tanang magpaubos, ipataas. Ang tanang magpataas, ipaubos. Labing iwit. Ang uban, di mo dawat, di mo paubos, di mo dawat, di mo palik. Unya adto ka sa way Ginoo. Way Ginoo, wala mo hatag, wala mo pakaon, wala mo duaw, kung bilanggo ka, mo hospital ka, wala mo pakaon, wala mo tambal, wala Ginoo impierno. Apan ang langit, ang gingharian sa langit, ikaw kung mahingpit ka, anang tanan, kalipay, kalinaw, mapailubon, mapinugganon, mapausanon ng tanan, walay labaw, malagsama ang tanan, magsugat, mapahumay, magkatawanay, magpuyo, magdugaon, maginampuay, magkaluanay, magbinatiay, magpasalamatay, ingon na ng langit, ang langit, gipuy-an sa mga taong hingpit, o sa mga taong balaan ang langit, apan ang impierno, inianan sa di na mo balik, di na mo tuo, di mo buhat, di na mo balik, maghimo nag-iyang gingharian, maghimo nag-iyang simbahan, apan, ay maghimo-himo-himo niya, kani panog, katungod, once na kay light, ano kay light, pagbalik, balik kayo, kay ang malgabilin, ang gibilin, ang Holy Spirit, naghangyo, nga mabalik ang tanan, unya in the person of Blessed Mary, Mother Mary, muna nga, muhangyo, balik kayo ang tanang tao, preach the good news, evangelize the good news, live the good news, and spread the good news, ayaw kahadlok, kay ang Ginoo nagauban kanimo hangtod sa kangturan. O ang Ginoo misulti, do not be afraid. Ayaw kahadlok kay ako. Ayaw kahadlok pagsulti tinuod, pagwali tinuod, pagbuhat og tinuod, pagsangyaw tinuod. Kay ako nagauban kanimo hangtod sa katapusan sa panahon. Naguban ang Ginoo. Muna ikaw magbalipayon, malipay ka sa unang pagbasa nga giubanan ka Ginoo, ikaw templo balay ka sa Ginoo, ikaw ginasahan makasabot ka na, ikaw gipilan og freedom nga mo pili kayo the freedom of decision to choose. Unya magbahingpit ka, maghuli ka, unya ay pagpili. Kay kung magpili ka, sabi nga yan ang Ginoo nagsulti kanimo, karon nga ay pagpili. Kay daghan ang nawalhi karon, nakakita man nuhi, naghimo og matarong, naghimo og hingpit, naghimo lagad-lagad ng hatag, unya daghan nagpataas, magpaubos, og daghang magpaubos, mapataas, makasul sa kingharian sa langit. Kung ikaw magpaubos, magpapaubsanon, mapailubon, mapinugganon, may gugmaon, maluluyon, malinawon, malipayon. Kaya ang Ginoo nakiguban kanimo mo si Lord Jesus Christ. Siyang pulong, siyang Dios, siyang pulong uban sa Dios, ug ang pulong nahimong tao ug gipuyo sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa matag tao sa tibuok nga kalibutan. Ikaw tao, tinuy-anan sa Ginoo. You are the temple of the Holy Spirit. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Bahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.